Diri. Mga kabataan, karon andam na kita sa pagpadayag sa atong pagpasidungog, pagdayin ug paghalad kang Santa Maria. Ato kini nga himuon nga mabuyokon ug maampuon nga pagsaulog. Kalihok magnuhod ang tanan. Putli uyamot nga Birhen Maria, hinigugma namong inahan. Nakaila kami sa among pagkamasalaypon. Busa, midangop kami kanimo kay ikaw man ang among mananabang. Ayaw kawanga ang among pag-angko. Kutob karon, nagasaad na kami sa pagdebosyon kanimo ug pagsunod sa imong mga virtudes. Hatagi kami sa imong santos nga grasya aron makaila kami sa among mga sala. Biyaan na namo ug talikdan ang mga daotang pamatasan ug mag-alagad na kami sa imong higugmaan anak. Ug karon amo kining madangat, halaran kakaron namo ining mga pagpanghubaw sa among kasing-kasing nga among inungod sa imong matamis nga ngalan nga Maria. Atong awito ng Birhen Maria. Nagadayi kami kanimo Santa Maria nga among inahan sa imong pagkabulahan ug pagkapili. Wala nimo kami kiyain nga imong mga anak ug nimo kami kabahin sa imong pagkapuno sa grasya. And maagot uyamot nga inahan sa Dios ug inahan na usab namon. Hinumdumi nga kami mga alaot nga kaliwat ni Adan imong gipanganak sa ilan sa krus. Himaya ka Maria, na sa grasya ang ginawa na kanimo. Lahan ikaw sa mga bayan na tanan, lahat sa pambunga sa tanan mga sa Santa Maria, na sa Diyos, kaya kung kami nakasala ka rin sa kasintipain. Anak na pinalangga sa Diyos na amahan, pangayuha ang Diyos mo niyang kaluoy, o hatagi ang among mga mata sa mga mapait na luha, aron among madangat ang pasaylo sa among mga sala. Himaya ka Maria, sa grasya ang ginawa na kanimo. Lahan ikaw sa babae nga tanan, lahan na usab ang puno sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, Diyos ka kung kami kasala ka tayo namin. R. Reyna sa langit ug yuta, manalikdi kami sa tanan nga mga katalagman sa kalibutan. Ug luwasa kami sa ulog kanimo sa gahom sa among mga magamis na kaaway. Maghimaya ka Maria na among kasagrasya ang ginawa na kanimo. Lahan ikaw sa mga bayan nga tanan, lahan sa pambunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, nandiyan sa Diyos ka kung kami kasala ka sa oras ng tayo namin. I. Ikaw putli nga esposo sa Dios nga Espiritu Santo. Idamat kami sa imong Diyos ng esposo sa usa ka mainit nga gugma ug sa mga grasya nga kinahanglanon sa kayuhan sa among mga kalag. Himaya ka Maria, nagpuno ka sa grasya ang ginawa na kanimo. Ilahan ikaw sa mga bayan nga tanan, lahan sa pambunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, Diyos ka kung kami kasala ka sa oras ng tayo namin. Alagad nga pinalabi sa Diyos. Natagi kami mga makasasala sa imong langit ng panabang ug tambungi kaming nagadayon kanimo sa mapalinisang oras sa among paghinga. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya ang ginawa na kanimo. Lahan ikaw sa mga bayan nga tanan, lahan sa pambunga sa tiyan mga sa Jesus. Santa Maria, nandiyan sa Diyos ka kung kami kasala ka sa oras ng tayo namin. Kuman ng plaster ang tanang letra, ang mga kabataan musingit undungan sa Ave Maria. Ave Maria. Magsunod ang paghalad sa mga bulak ng Maria. Yun
buang. Kaki ni mo. Mana sila mag-video dia.